Mahilig daw ka og relasyon? Dili kayo. Ingong kaganiha. Hilig niya ka ng relasyon po. Pila may nakolektan na turong 2024? Usara? Mo na imong dalon sa 2025? Dili. Anong mabilin? Ibulagan sad? O, dugay na. Tungod kay Wala na, wanay gana po. sikin sa ikaw siya. Kaming doa. Okay ra na, brad. Anong nawala ang gana? Kanang kan, ato nga time kay last na lang nako sa Cebu batas bawalan pa jud kog maayo. Nga? Kanang ka maglaglasong barkada may ngana. Ay lahi po no kay nga atong barkada bisag mingon ka nga priority ang uyab nun dapat mohatag putag panahon sa atong barkada na. Dapat ya dapat. Hopefully ang barkada ang imong gihatag panahon po dili man binugoy dagay ning grupo ha. Dili kay tarong man to sa pagbarkada po. Sa punas may morason mo nagbulag. Mao pud. Pero wala pa ka nakapangitag bago. Nay ka chat ron. Mo ni madalas 2025. May dalhon. Og madala. Kumuhatag kag mensahe sa 2024 sa istorya. Babay ra. Babay. Kasi may istorya sa 2025. Nang unta ka nang nindot ang kwan sugat sa 2025. O mga nindot nga sugat sa 2025 pabuto. Pwede po. Ganang ka pabutan kag sa 2025. Di po. Kanara. Ika ganahan mo mensaheng ex. Amping dira. Amping ra. Wala na gid siya. Wala na yung nabilin nga gugma sa imong kasing para niya. Wala na gid.